Secret! Lihok man! Okay, mga alagad, tarungag hinlo. Sigan ako mga hi guys. Uy, ari ra mo ba kanita? Awan. My God, our Father. Hi guys. Nagtuwa. Pangarap tandaan natin. So guys, ang akong kaaban diri is akong pag-umangkon si Bibi. Okay, kuan na siya bubo. Be, ikaw si Bibi. Nalaki man ka, bubo. Bubo is real.
Hi guys, Char. It's me again, Joy. Sa karong buntaga. Ay, wait lang. Welcome to my channel. Welcome to my... Welcome sa bag-o na kong video. Kaya anak na lang, Bisaya na lang ito rin dapita guys. So karong adlaw, nanghinlo rami dire. Okay. Ibaw na ka. Daghan na kayo sagbot. Dapat ibton. Basta mga sagbot sa kalibutan. Ipuson sa magkuhan man ni guys. Butangan ni namo dani o buwak para nindot sa ni siya tambayan ba. Especially nga ron nga init-init kuan diri aka na medyo landong pa guys. Guys, awa. Diha na kay kog pimples, eye bags, may kilay. Mabulilya so sa plano mo. So guys, mamanhin tayo pa sa likod sa balay ni. Kay water nito. Yeah, mais. Juice. Init pa? Bago pa nagikuha daan? Guys, naantag mais. Malaga pa na ito na yung dito may nakuha itong ikuhan kapag last vlog na ko. Kung pa mo kita, guys. Salamat to. Guys, manguhatag taong if ever na apay suda. Kakuan jud ko sa guys. Oh my guys. Woo, init super. Ay. Ni gagagmay pod oy. Okay ra pod. Apa? Atay. Kahait. Ay. May buot. Ala. Uy. Naman de amigas. Ay, bis pandong ni nato. Niya. Ano pa? Ini ta oy. Wow. Apa jud? Another one. Okay, kamera. Okay. Mama ako jud og amigas. Mana? Không, quay to không?
guys. So, lunchtime na. Launa na guys. Mapapagang paglutog sudan. Kaya wag ipanggutam kay sige ka og mais. Miming! So, galuto ako guys. Taong manig akong gikuha. Wow, this is our alarm for today's video. Ug kanisad, tilapia, isda. Mga salin-salin siya ganina guys. So tara, let's eat. Naman to sila ay. Guys, so magkabo may tubig karon adto sa ay di palit may tubig di ay nanan. Wow. So, abot kami guys. Ato mi dito adapit sa babaw magpa-signal. Kaya hinay kay signal diri. Sin. Okay. Awa guys, naputol na siya pag bagyo. And this one. Sa una guys, ato pa man dito sa ubos. Ubos pa jud ani magkapo. So wala pa ni siya gipasakat dinhi. Hangat kaayo. Kay ang bugo niya nagbalik sa kauna pud kaayo. Oh my god. Uy! Baka! Yeah, mali na me. Ay, umi. So, kami. Mama pikir gitu dang piso sa. Wow, bisa. Ba, piso. Ate piso. Wala piso. Ay, oh, wow. Punta ka bantay si mama. Hi, B. Ito ni kagalan. Ayo to.